ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Usa ka lalaki nasikop human na aktuhang nagsindi og pabuto sa Davao City sa pagsugat sa bag-ong tuig taliwala sa firecracker ban. 22 ka tawo samdan sa mibusikad nga granada nga giitsa sa riding in tandem suspects sa Matalam, Cotabato atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Karong unang adlaw sa 2026, mga konsumante gisugat og pagsaka sa presyo sa LPG. Mga makalingaw nga paandar gibida sa mga Davaoenyo sa pagsugod sa bag-ong tuig og managlahing engrandeng fireworks display misugat sa bag-ong tuig sa Tagum City. Pipila ka beach resort sa Alabel, Sarangani gidagsa sa mga liguay karong unang adlaw sa bag-ong tuig. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.